Ang pirmiro nako nga hisgutan karon mao kining gitawag og belt of truth. Unsa man gid ining belt of truth? Atong pagasugdan kini atong mensahe pinaagi sa pagampo, ako mong gihangyo nga magampo ta. Ginoong Dios, among kalipay sa pagtunol kanimo sa among pagpasalamat sa imong kaayo, sa imong pagkuyog kanamo niining adlaw o kining bulan sa pagsaulog sa Pasko. Bisan tuod, Ginoo, wala ka matawon niini nga bulan apan amo ikaw gipasalamatan, Ginoo, sa imong pagpakamatay namo. Ug niya, Ginoo, among pagatun-an ang amo mga galamiton alang sa among pakig-away sa Satanas. Naglaom kami nga imo kaming ubanan karon ug ang imong balang espiritu magagiya kanamo nga kining among pagtuon sa imong pulong mahimong halangdon unya among masabtan ang imong mga pulong. Kining tanan, Ginoo, among gisalig sa ngalan ni Jesus nga amo manluwas. Amen. Finally, be strong in the Lord and in His mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against rulers, against authorities, against the powers of this dark world, against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Therefore, put on the full armor of God, so that when the day of evil comes, you will be able to stand your ground. And after you have done everything to stand, stand firm then with the belt of truth. Ako mong eksperyensyahan sa akong kaagis samtang gamay pa ko. Siguro nakailam mo ani nga sagbot. Kini nga sagbot sa amo gitawag namo og bila-bila. Ang uban gitawag namo og plagtiki. Pero actually sa English gitawag ni siya og goose grass. Iyang scientific name ani Usine indica. Nganong indica man? Tungod kay originally kini nga sagbot didto ni na-discover sa India. So mo na nga ang iyang scientific name indica. So sa uban gitawag nila taka-taka or stubborn grass or plagtiki or bila-bila. Actually, kining bila-bila, karon daghan na kayong maggamitan. Kung atong tanawon, makakita ka aning tambal, una imong magamit ni para tambal nimo sa cancer. So, dili lang ni siya sagbot ng ordinary, apan ato ni siyang magamit pinaagi sa pagpanambal. Nanong ako maning gipakita ninyo, kay experiencean ta mo kung unsa ning bila-bila sa akong kinabuhi. Niadtong gamay pa ko, eskwela ko, elementary, sa kapanahon niya na basa kayo ang akong uniform, unya kay usara man akong uniform, kay pobre lagi. Wala man ko laing uniform. Nabasa man akong short, nangita ko og short didto sa closet sa akong ginikanan. Kay wa naman ko laing makita nga short. Sa sige kong gaukay-ukay dito sa closet sa akong papa, nakita nako ang short sa akong papa nga lawlaw unya wala na garter. Usually kung shorts magsulob ta og shorts na agi na garter kay og walay garter mahubo man na. Nakita nako ang short sa akong papa. Mao sa akong uniform, nako, pwede na ni. So akong gisuot ang short sa akong papa, ang dili maayo, kaayo nga paminahon, kay sa unang nga panahon, wala man mi gagamit og underwear. So ang among ginagamit, katuragang shorts, nga mautoy mutabon, unya ang ibabaw, nangita po kong pari-pariha pong color sa uniform namo sa among eskwelahan. Ning adto nako sa eskwelahan, nagproblema ko kay iniglikang nako mahulog man gyud ang shorts. So sa sige kong tuyok-tuyok sa among balay, nakit-an ako kini siya nga bila-bila.
pwede man nimo siyang hulbuton, ya pag hulbot nimo, pwede mong sumpayon. So akong gihimo, akong gihulbot, akong gisumpay, akong gihigot sa naamay nalimot ko kung sa ngalan ani. Akong gihigot ang bila-bila dinhi sa akong shirt aron dili matangtang. Sa dihang niadto nako sa school, nakulbaan ko kung base og mabugto, mahilos, unya dili na makapugong sa akong shirts. Pero sa dihang nagsugo na ang klase, nakalimot ko nga nag-shorts dahi ko nga lawlaw, unya gihigtan ra og bila-bila. Inig mag-recess, wala man mi kwarta, wala man ko'y balon. Akong ginahimo, inig recess, mutan-aw ra ko dito sa mga tao nga, mga estudyante nga gapalit og mga pagkaon, unya magsandig-sandig ko dito sa pultahan. Karon sa pagsandig-sandig na ako sa pultahan, wala na ko mabantayan nga ang akong shorts, wala na ito gater. Ang gihigot ra katong bila-bila ra yun. Di ako, pag-alsa na ko sa akong shorts, sa akong sinina, nakita na ang akong shorts nga ang higot, bila-bila. Kining akong mga classmates, kay naamang yung mga bugoy, kining mag-eskwela ta, bisan asa ta paingon, naagyoy bata nga kining siaw. Ako lang inon nga siaw. Sa dihang nialsa ko sa akong sinina, nakitaan man akong short nga bila-bila ra higot. Ang iyang gihimo, miduol siya nako. Pag humagduol niya nako, iyang gibira ang akong shorts. Sa dihang pagbira sa akong shorts, kay bila-bila ra gyud ang higot, nahulog ang akong shorts. Naglibog ko kung asa dapit ang akong salipnan, ang kining akong nauhong ba o kining sa ubos. Sa akong kasuko, ningon ko, karon ra gyud kay inig pauli nako. Unsa maning belt ay nga gihisgutan dinhi sa Biblia nga mo'y atong gamiton alang sa atong pagpakig-away sa Satanas. Mao ba ni nga belt? Kining gitawag nila championship belt. Kung nakakita mo sa away ni Pacquiao, sa matag daog niya, hilabi na dito na niawayon sa Amerika, imo makitaan nga naa siya belt, nga hilabihang mahala sa belt. So, gawas nga nakadawat ka og belt for honor, katong nga belt, expensive kung imong ibaligya. Pero wala po siguro na champion nga ganahan mo baligya sa iyong belt. Dili po ni nga belt nga gihisgutan ni Apostol Pablo nga mo'y ibunal na to. Sa una nga panahon, ang mga sundalo sa Roma, ang ilang ginahimo, ilang ginabunal tong belt paingon dito sa mga tao nga ilang madakpan. Apan dili ni siya mao ang belt. Dili po ni ang belt nga atong ginagamit sa atong sakyanan. Nga kung dili ta mag seatbelt, siguro gyud nga mo gawas ta sa atong sakyanan kung madisgrasya ta. When Paul wrote this epistle to the Ephesians, asa man gyud siya nakakita nganong gigamit man niya kining belt, nganong iya hamang nahuna-hunaan nga kining belt mao ni siya ang truth. Akong ipakita ninyo ang picture sa giatubang ni Paul kay sa aning panahon si Apostol Pablo na priso siya. Unya sa diha na priso siya, sa matag adlaw ang iyang makita katong sundalo nga naa sa iyang atubangan nga naka-uniform. So iyang gisgutan ang belt. Niara ang belt. This is a Roman belt. Unsa may gamit sa Roman belt? Nganong iya mang gisgutan ang belt, unya ingon siya nga, that is the belt of truth. Kining belt sa sundalo, ilan ning gigamit alang sa pagpugong sa ilang uniform o aside sa pagpugong sa ilang uniform, mao ni gigamit aron ilang makarga ang ilang
mga armas. Ang ilang mga armas, labi na sa ilang kutsilyo o siguro na batuta sa una, nakabalo ba ka nga ang ilang batuta, pwede nila gamiton, pwede nila ibutang dinhi, o niya, ang purpose good sa belt, sa sundalo nga gigamit, to stabilize and to strengthen the core. So, ang purpose good, nga nung nag-belt sila, aron, kining ila dinhi, ligon, unya, dili mahulog ang ilahang uniform. Kung ikaw naka-uniform, unya, magdala ka og 70 to 80 pounds. Unya, wala kay belt. Magunitan kanimo ang imong 70 to 80 pounds kung wala kay belt. So, this is the purpose of belt sa unang nga panahon. Muna'y nakita ni Apostol Pablo samtang siya nagatanaw, munang pagsulat niya paingon sa Efeso, ingon niya, kinahanglan nga doon natay belt of truth. What is truth, by the way? Unsa man ning truth? Ingon sa Juan 8, versikulo 44, you belong to the father, the devil, and you want to carry out your father's desires. He was murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and the father of lies. So, unsa kuno? Ang atong kaaway, mao ang sinugdanan sa kontra sa truth. Unsa may opposite sa truth? Means lies. Pamakak. So, si Satanas, mugi nagsugod sa pagpamakak. So, kung mo ni atong basasan sa atong panimalay, kung magsigit ang panganak, ang atong mga kabataan, wala na tutudloi sa pagtugaan sa tinuod, atong gitudluan sa pagpamakak, atong gipasuon siya sa kinabuhi, sa atong kaaway nga mao si Lucifer. Unsa man gid ang truth? What is truth? Kung imong tan-awon sa Wikipedia, ingon dito, truth is an objective standard by which reality is measured. Unsa ganito ingon niya? It is an objective standard. Unsa man ning standard sa Biblia? Unsa ning standard sa Biblia kung atong basahon sa Juan 14, versikulo 16, Jesus proclaimed, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, ang truth nga mao si Jesus, mao ni say standard aron mailhan nato nga kita nakasala. So, unsa man sa Biblia ang standard aron mailhan nato nga nakasala ta. Katong mo point nato sa sala. Unsa man ito? Mauto siya ang balaod sa Ginoo. Ang batasan sa Ginoo. Mauto siya gihatag niya dito kang Moses. Unya iyang gihatag sa mga Israelites. Apan dili lang sa mga Israelites. Kaya nga naman, ang balaod na anadaan before pa naabot ang mga Israelites. John 14:6, ingon din the world become flesh and made His dwelling among us. We have seen His glory, the glory of the one and the only Son, who come from the Father, full of grace and truth. Kinsagan ini? Kinsagan ining tao nga full of grace and truth? This is about Jesus. So, ang Ginoo nagpadala sa iyang anak, dinhi sa kalibutan, aron mamahimo nato nga kamatuoran. O kining kamatuoran nga atong gisugutan karon, kining belt of truth nga atong gisugutan karon, nga mao si Kristo. So kung ang atong kinaiya, atong i-pattern sa Ginoo, kung ang atong batasan, atong i-pattern sa Ginoo, nga nag-ingon siya, atong tumanon ang napulo kasugo, mahimo nato nga panagang alang sa kaaway.
Kay ang napulo kasugo, mo'y magapunting nimo ngadto sa sala. So if truth is an objective standard, and Jesus is the truth, therefore, Jesus is the standard. Pagkanindot. Unsa ko no? Kung ang truth, ang kamatuoran, mao ang objective standard, mao ang basihanan. And Jesus is the truth, so that means Jesus is the standard. So kung magkinabuhi ta, aron dili ta masalaag, kinsa may atong basihan? Ato bang basihan ang atong elder sa church? Ato bang basihan ang pastor? Ato bang basihan ang atong mga leaders sa atong conferences, sa atong missions? No. Kinsay atong basihan? Mao si Kristo. Kay si Kristo maoy standard, siya mao ang kamatuoran. So atong sunon si Kristo, kay siya mo'y kamatuoran, dili ang atong mga leaders atong konferensya. Apan, atong gisgutan din many of you raise your hand because you want to be a representative of truth. Kinsa may ganahan ninyo nga mahimo mong representante alang sa kamatuoran. In short, kinsa may gusto ninyo nga mo representar alang sa inyong Ginoo. Kay si Jesus man mao'y standard, siya may kamatuoran. Ganahan ba ta nga mo representar sa atong Ginoo nga mao si Jesucristo? Niya. Salmo 119, versikulo 142. Thy righteousness is an everlasting righteousness, and thy law is the truth. So sa akong giingon ganina, nga ang kamatuoran, mao ang balaod, mao ang kamatuoran. So, kung gusto ta nga musunod kang Kristo, kay siya man mao'y standard, unsay atong himuon nato siya, ato siyang sundon, ang atong tumanon ang balaang ang napulo kasugo, kay mauni siya ang kamatuoran. The law of God is God's absolute demand on His moral creatures. As Creator and Lord, God rightfully deserves and demands perfect obedience and loyal love from His moral creatures, both human and angelic. So unsa kuno ingon sa Ginoo? Nga ang balaod kuno sa Ginoo gikinahanglan og absolute demand. Unsa nga demand? Unsa nga demand? Nga atong tumanon ang kasuguan. Wala siya nag-ingon nga ning anhi ko sa kalibutan aron akong mungkagon ang sugo. Apan unsa iyang ingon? Gikinahanglan nga atong tumanon in absolute demand. Ihatang demand nga ato ging tumanon ang balaan nga sugo. Kay ang sugo mao si Kristo. Unsa ganito ang truth mao si Kristo. So kung si Kristo balaan usab ang napulo kasugo. Doon ako eksperyensya. Nag-drive mi sa akong asawa gikan sa Lake Tahoe pauli na sa among lugar dito sa Lumalinda. Sa dihang nagpadagan ko kusog kay ang akong asawa mo trabaho pa anang gabi unya ni murag na late mi paggikan sa Lake Tahoe, so among giapas nga maapsan pa namo ang iyang duty, so nagpadagan ko kusog. Ang speed limit 65, pero ang akong padagan naabot ko og 85. Inako kung wala lay pulis ani nga moharang karon, di ko madakpan ani. Pero sa dihang naabot nami sa Inyo County, sa dihang dito nami na ako'y namin nasugatan nga pulis. Ingin ako, kining pulisa, og dili lang ni siya mo U-turn, inig malagpasan na mo ni siya,
dili ko madakpan ani. Sa dihang nalabyan namo siya, ning hinahinay siya. Pag hinahinay niya, ning tuyok siya, ning balik, inako, delikado ni, kay ning tuyok. Hopefully, nga ining tuyok niya, musunod, dili siya musunod namo. Pero sa dihang drive ko, ako siyang gilili, ning sunod siya. Inako, maintag dili mo pasiga suga, tiod-tiod, ning siga na ang suga. Kung musiga gani ang suga sa pulis, that means, ikaw nga nag-drive, imong ipahuno nga sakyanan, o niya magpaabot ka kung unsa iyang ingon nimo. Ang imong kamot, imong ibutang sa manubila, o niya magpaabot ka kanu sa siya mo muduol nimo. Imong ipaubos ang imong windshield. Dili windshield, ang imong kuan sa ang bildo sa imong pultahan. Sa dihang miduol na siya. Pero merong pangutana. Ingon siya, kabalo ba ka sa imong violation? Nako, kabalo ko, sir. Pila imong speed? Nako, I think nakapadagan ko o mga 80 ka sir. Ingon siya, don't you know that you are speeding 85 in a 65 speed limit? Kwenta-kwenta na ko, kuning dagan ko og 85. Unya ang speed limit 65. So nasobra ko og 20. Kanang sobra nga 20, dako-dako gini siya og maoy iyang ibutang dito sa ticket. Ingon siya, unsa may natabo nganong nagpadagan makagkusog? Gingnan ako siya, ang akong asawa gatrabaho sa Veterans Hospital. Unya naa sa duty, unya among giapas nga makaapas pa mi sa iyang duty. Ingon siya, reasonable? But what you did is wrong. Ingon siya, ang imong gihimo, dili maayo, kay nga naman, ikaw mo'y mahimong cause sa aksidente tungod sa imong pagpadagan. Busa ako kang hatagan og ticket. Ha? Gihatagan ko og ticket. Kabalo ba mo, paghatag niya sa ticket, nakulbaan ako, wala may presyo, inighatag niya sa ticket. Pero sa dihang nakuha na nako, ingon siya, ang court magpadala nimo og ticket, unya didto sa ticket, naana didto pilay amount nga imong baryonon. Nakabalo ba ka katong akong 20 ka miles nga ning over sa speed limit, pilay akong ibaryan? It's almost $500. Sa Pilipinas, dako na kaitong nga kwarta. Pwede na nato to ipatukod og kusina sa atong balay. O pwede na nato ihimong kasilyas sa atong balay. Oy, kasilyas sa atong eskwelahan. Atong i-donate sa eskwelahan. Kasilyas na to. Unsa man gid aning balaod? Nganong ato mang tumanon ang balaod? Unsa may tabo sa kalibutan kung wala tay balaod? Kung wala ang belt of truth, kung wala ang kamatuuran nga mao si Kristo, kung wala ang balaod sa Ginoo, unsa may mahitabo sa kalibutan? Unsa man gid ang balaod sa Ginoo nga giingon sa Biblia? Sa Exodus atong mabasa, ang una nga balaod mao ang you shall not misuse the name of the Lord. Ako ra ning i-summarize nga ang pirmiro, ikaduha, ikatulo, ug ikaupat, mao ang balaod nga iyaha ni ang atong pakigsaad ngadto sa atong Ginoo. So this is the law between you and your God. So unsa iyang ingon, thou shalt have no other gods before me. O niya sa katapusan niining upat ka mga balaod alang sa imong Ginoo. Ingon siya, remember. Ingon niya, remember the Sabbath day to keep it holy. Nganong niingon man siya nga remember? Kay naay posibilidad nga kini nga balaod malimtan or ilisan or pakiwalaon. So kung atong subayon ang Biblia o ang history mahitungod niining ikaupat nga balaod, kailisan.
Dili na to mahisgutan karon. Apan nahisgutan na diri sa makadaghan dinhi sa atong studio. Nga ang ikaupat nga balaod ato nagid ni siya nga bantayan. Kay ngano man ang Ginoo nagpahinumdom na daan, kay ngano man ang iyang ingon malimtan gid ni siya. Og atong subayon ang sunod nga balaod mao ni ang gugma ngadto sa imong isig katawo. Iingon dayon dinhi, honor your father and your mother so that you may live long in the land of the Lord your God is giving you. So sa tanan nga balaod, maor ni siya ang balaod nga naay promise. Nga ingon siya, kung imong tumanon ang imong ginikanan, kung imong tumanon ang imong amahan o ginahan, hatagan ka og taas nga kinabuhi sa Ginoo. So maura gini siya ang balaod mahitungod sa imong isig katawo nga dunay promise. Ang promise sa Ginoo nga hatagan kag kinabuhi nga taas. Ato nang basa diha tanan, you shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal. So kanang unom diha mao na siya ang balaod sa imong relasyon sa imong isig katawo. Sa Mateo 5 versikulo 7 ingon, do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. So ang Ginoo, sa dihang mianhi siya, nituman siya sa balaod. Ingon siya, wala na ko na gipapas, wala na ko na gipagamay, wala na ko na giwala, apan ako nang gituman. Mao na giingon ni Kristo. Kay ngano man, si Kristo alone, mao ang kamatuoran. Mao ni siya ang iyahang standard. Mao ni siya ang iyang batasan. Mao ni siya ang atong ipasuon. Mao ni siya ang ipasuon para nato. Busa atong tumano ni, kay mao ni ang iyang kabalauran. So kung ang belt, mao ang pag-stabilize o pag-strengthen sa atong core, ang balaod, unsa gayni, mao ni siya ang mo stabilize. The law of God stabilizes and strengthens our Christian core. So kung gusto ta nga ang atong pagkakristohanon lig-on, unya makabaton ta sa kadasig sa pagsunod sa atong Ginoo, atong tumanon ang iyang kabalauran. Siguro dungog na mo ani nga istorya. Dito na nahitabo sa Ukraine niadtong 2004. Sa dihang nahitabo ang eleksyon, si Yushchenko nga nidagan pagka-presidente, nakadaog sa eleksyon, naiapan. Sa dihang midaog siya, kining naa sa posisyon, katong previous nga presidente, ang ilang gihimo, ilang gi-announce nga si Yushchenko nga mao ang bagong mga na kadaog, wala kuno makadaog, ilang gidaya ang boto. So sa dihang nag-announce ang announcer sa TV, siguro nakakita man siguro mo aning announcer sa TV nga diha sa banda sa ubos, dunay lalaki or babae nga mo action siya aron katong mga tao nga dili makadungog, apan makakita, makabasa, makabalo kung unsay balita, kung unsay news anang adlaw. Abi niyo kung saan itabo. Sa dihang nag-announce, ang announcer nga nakadaog ang katong kontra ni Yushchenko, nga mao gihapon ang presidente, ang katong karaan nga presidente mao gihapon. Kining babae nga naa sa ubos nga nag-interpretar alang sa mga tao nga dili makaistorya. Gilahi niya pag-interpretar ang giingon sa host. So instead nga niingon ang host nga ang atong presidente mao gihapon, ang iyang giingon, ayaw mong paminaw kay ang nakadaog, ang tinuod nga nakadaog mao si Yushchenko. Wala raman nagpakabana ang mga tao. Ang mga official ni adtong nakadaog katong karaan nga presidente Manila gitan-aw tong interpretasyon atong para sa mga bungol.
So wala ra kaayo mo dako, apan sultian ta mo. After sa 2 ka bulan, ilang gibalik-balik ang video, ilang gibalik-balik ang balita. Unsa ilang gibalik-balik katong action sa babae nga naa sa ubos. Sa dihang nakita ni Yusinko ang giingon sa babae sa ubos nga siya mao'y nakadaog. Nagdemand siya nga ipa-re-election. So sa dihang nagdemand siya pagpa-re-election, natuman kay ang mga tao nakadungog o nakakita nga ang tinuod yun di ay nga nakadaog nga mao si Yusinko. So ang mga tao ning suporta. So dunay di mo re-election kung 15 tinuod nga presidente. Sa dihang nagsugod na ang re-election, sultian ta mo, landslide, layo kayo ang kontra. Mo na nga si Victor Yusinko mo nahimong presidente. Siguro, kita mo mahimong gamay nga kabatuuran nga mugula gikan sa lisod kaayo nga kalibutan. Kini atong kalibutan na puno sa pagpamakak. It's full of lies. Bisan asa kadapita. Mga sibya sa telebisyon, abi ni mong tinuod, daghan kaayo. Mutanaw ka sa YouTube, daghan kaayo mga pasundayag nga dili tinuod. Kita kaha, mooy mahimong hinungdan, sinugdanan, aron ang mga tao makabaton sa kamaturan. Kung atong tumanon si Kristo, kini iyahang belt, mauni siya atong gamiton, aron ma-stabilize nato, ma-strengthen ang atong pagkakristohanon. Kay ang bakos di ay, mauni siya ang maghatag kanato, magpointing kanato, ngadto sa atong sala. Mauni mutog ka nato, nga natay sala. Kay ang kamatuuran, mao si Kristo. O ang batasan ni Kristo, kung gustang musunod niya, mao ang napulo kasugo. Ingon siya sa Juan 8:31-32. To the Jews who had believed him, Jesus said, "If you hold to my teaching, you are really my disciples. Then you will know the truth, and the truth will set you free." Pagkanindot sa mensahe sa Ginoo. Ingon siya nga kung imong tumanon ang akong mga kabalauran, kung imong sundon kung unsay akong gitudlo nimo, ikaw mamahimo nako nga disipulo. Unya ang kamatuoran maghatod nimo sa kagawasan. Pagkanindot sa mensahe sa gisulat ni Apostol Juan. What type of sword would Paul have pictured? Mao ni atong hisgutan, ugma sa atong pagtuon. Ang Ginoo magapanlangin nato nga unta kini atong pagtuon karon may tungod sa belt of truth nga mao si Kristo. Ang kamatuoran mao si Kristo. Og si Kristo mao'y atong tuburan. Siya mo'y atong saligan kay ngano siya ang standarte sa atong pagkinabuhi. Kung ato siyang sundon, kung ato siyang hatagan sa atong tanan nga kusog, atong matagamtaman ang kalipay sa pagsunod kaniya tungod kay siya mao ang kamatuoran. Siya mao ang magpugong, mag-stabilize sa atong pagkakristohanon. So, aron ta makabaton niining pagpakig-away nato sa Satanas, atong siguroon nga ang atong pagtuman sa balaod, ato gining siguroon kay ngano man mao ni siya ang maghatod nato sa atong kinabuhing walay katapusan. Ugma, akong hisgutan mao ang grasya sa Ginoo. Kung unsaon nato
Sa dihang makabaluta kung unsay sala, unsaon nga kini sala, mawagtang ni sa atong kinabuhi. Ugma, mao ni ang atong hisgutan. Ang ikaduha nga armor nga atong hisgutan, ugma, mao ni siya ang mutabang nato sa pagpapas sa atong sala. Ang Ginoo magapalang nato, magampo ta. Ginoong Dios, salamat sa kahigayunan nga imong gihatag namo. Nining gabi, Ginoo, amo ikaw gipasalamatan, nga among nahibalaan, nga ang belt of truth, mao ikaw. Mao kini ang imong standarte sa pagkinabuhi. Ang imong balaod, Ginoo, kung among masunod, makabaton kami sa kagawasan, tungod kay imo kaming giluwas, dili aron kami maluwas, Ginoo, sa among pagtuman sa balaod, apan kami imong giluwas. Busa, kay imo naman kaming giluwas, amo Ginoo gikalipay ang pagdawat, pagtuman sa ibong kabalawran. Ugma Ginoo, amo na sa pagkatun-an, kung unsaon nga kining among mga sala, mawagtang kini sa among kinabuhi. Amo unta Ginoo, nga hatagan og panahon ang among kaugalingon nga mubalik kami dinhi, aron among paminawon, kung unsaon namo nga ang among mga sala, mawagtang, unya ikaw Ginoo magapuyo sa among kasing-kasing. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo, kay kinitanan among gisalig sa ngalan ni Jesus nga mo manuluwas. Amen.